Sa katapusang mga adlaw, daghan ang magwawali nga mga bakakon ug sila dili na gyud motudlo sa sugo sa Ginoo. Ilang ilihis ang mga tawo sa grasya ug gugma, pero daghan pug kayo ang mosunod ug maminaw nila. Munang dili ta matingala kay bisag grabe nga mga tawo, naapoy mga bakakon nga mga magwawali ug mawali ug manuo gyud sila. Pero si Kristo ni adtong panahona, dunay daghan kaayong naminaw pero jotay ra kaayong nakasabot. Muna ang mga tawo karon nay matingala tungod kay daghay na hitabo nga nahitabo tungod sa mga gipangbuhat sa mga tawo karon. Og ni adtong panahon nahitabo og karon pod nga panahon nahitabo kay ang Ecclesiastes 1 bersikulo 9, history repeated itself. Subot pasabot nga mahitabo sa una mahitabo usab karon. Mao ni dakong bantayanan na ay dako kayo nga mga trahedya, mga sunog, mga kadaot, kagubot sa tibuok kalibutan. Gani pa man kini gipamatud-an sa mga nahitabo sa mga kasaysayan. Problemang dako sa tao kay bisan pa ang iyang hunahuna na ay patay, away, kubot sadto sa langit pagikan hangtod dinis kalibutan, hangtod asa kini mahuman nga kinutuban nga kining kagubot sa dako kaayo dinis kalibutan sa dihang mobalik na si Kristo. Pagbalik ni Kristo, makita niya ang mga tao, makadungog siyang tingog bisan pa ang naslubong. Juan 5:28-29, kini din hina matapos ang tanan. Paghukom ni Kristo, maila niya ang iya, mailapon niya ang iyaha. Kay ang iya nawalihan sa Sabbath keeper ug mosunod usab kay mga Sabbath keepers. Kay si Kristo nag-iyon sa Juan 12:26, kung asa ako atoa usab kamo, unsay akong buhaton mao po inyong pagabuhaton. Hinungdan na ay magwawali nga iyaha ni Kristo, na apoy magwawali nga iyaha ni Satanas. Og dili kita maminaw kang Satanas, anhi kita kang Kristo sa nagtuman sa iyahang kasuguan. Kay daghan ang naglaundok nga mga tawo karon, nagtuo silang husto na ang ilahang baruganan o prinsipyo, pero ang ilahang doktrina nga gisunod Mateo 15:8-9 lagda lamang sa tao. Maglikay kita ni ana, mga kaigsuunan, mga kapaglaom, mga farinti, mga tao sa tibuok kalibutan, kay moabot ang panahon nga mamalandong ra gyud ka nga ikaw ra gyud isa sa tumoy sa imong balag.